Di pa kay butang dala sa akong problema kay ako. Uy! Istoryahan po nato na itong amigo dali. Ay, wow! Unsa man itong storyahan? Mga gagmay butang, tumbata pata. Ay, sus, day na! Adyo ko na tayo kahinumdum pa mo itong bata pata kay patulugon yun sa atong mga inahan. Ay, malagot jud ka na ay kay ka na. Ganahan kita magdula, no? Pero patulugon yun ka niya. Karon kay na-realize na ako dahil ba dahil nga dagko na to kay ganahan ako magsigkatog. Kuyawa no? Bitaw tinga naman na. Ay, kay tungod ka na sa law of effect. Tung bata pa ka, ganahan ka magsigdula, mong dili ka ganahan matug. Nya karon nga dagko na ta, ganahan na ta magsigkatog. Bantog Oy! mao day na di ay. Ah, Kanang usahay ba kay kanang patulugon ta kay kanang bunalan ta pag dili ta matulog. Ano man na? kadtong bata pa ta. Masuko ta pagbunalan ta kay di ta matulog. Pero kadtong dagko na ta kita na luoy mamunal. Day mao jud day. Nga naman daw na. Ano man na? Mga tanas ako nga Ngano, ana. Tungod na siya sa law of exercise. Kumbaga, automaticity nga pag naay maling gibuhat sa imuha, bunalan dayon nimo. Pero katong ni dako na ta. Char, ni dako data. Pero katong ni dako na datak ko no. Kay na-realize na nato ba nga anday ni effect din inanay. Oy, ngano bunalan man nato, pwede rin man nato istoryahan mo ana god. Uy, bitaw no? Nya, sa una ka lang ikang kagbunan eh, hilak-hilak ka, tulog ka. Matagan day kag 5 sa Ala ka ganahan ka ana tay Dahil sa una nga ang 5 para sa kuha kay daghan na kay kung mapalit mura kog milyonaryo ana. Bitaw ang 5 kay dako jud kaayog value nga naman nati. Ana man na kay sa una wala pa kay tay responsibilidad ug una-unaon nya karon dagko na ta nanaghan na tong bayron nun huna-hunaon. Ay, kay project pa lang dahil. Unya ang inflation ang pagtaas sa mga butang kay isamot nga makapagamay sa value sa 5. Di ba? Pero sa tinuod lang, lingaw buya kay mga kabataan nato, no? Lingaw yun day. Lingaw kayo. Ikaw, Unsay mga butang nga unsay mga butang daw nga di mo malimtan kadtong bata pa ka. Karon, i-comment na o i-message diri sa Talarya. Kay aron atong lingkuran, istoryahan, Dagan-daganan sa mga gagmay butang. Ay, magyola na tayo. Labor tayo.